Ang akong kasing-kasing nagmapasalamaton tungod sa maong gasa sa pagkapari nga akong nadawat karong adlaw pinaagi sa atong Senyor Obispo. Dako ang akong pasalamat alang kanila nga nagpaluyo, miagak, miayuda, ug miampo kanako aron nga mahimpit ang akong bukasyon. Sa akong mama, Lolita, sa akong kuya, Zumar, Manghod, si Clark, daghan kasong salamat. Sa mga paryente nga ani karon ug nagtan-aw sa live sa Facebook, daghang salamat sa inyong waipuas nga pag-ampo. Sa mitabang kanako sukat sa sinugdanan sa akong pagsulod sa seminaryo, ang mga anak ni Nay Pascuala Mayay Bantog, sila ni Nanay Linda Bantog Ramos, Nanay Luz Bantog, o Doktora Lorna Bantog Kapili. Daghan kayong salamat mga nanay. Ang Vocation Ministry sa Charismatic Catholic Community sa Maasin, nila ni Nanay Lutgarda Rubio, PPC President po sa Maasin Cathedral, o ni Nay Cecilia Almacen nga kanunay nakong gikauban ala magsuroy-suroy mi o bisita sa mga sponsors, mangolekta pod. Salamat kaso na sa pag-uban ug sa pagpangga kanako ug sa mga parion ug sa mga members sa maong Catholic Charismatic Community nga kanunay naghinaot ug nagampo nga madugangan pa ug mas mga pagkumpare ang atong simbahan. Daghan kaayong salamat. Pagtuwag sa kandidato sa orden sa pagkapari. Ang ordinahan sa pagkapari, pagkatawgon, ipailangan ko sa Senyor Obispo ug sa katawhan sa Diyos. Reverendo John Kenneth Gravanto Aure. Agiya ako buod ug andam. Ipanumpa kong titikabian o pagahuktan ko ang tanan. Ipanumpa kong digyo ko mubuhi ang kinabuhi ko kanimo lang. Oh, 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 kanimo lang. Ang langit sa mga mata kong anigyud kapuyon ug ang akong dughan kanunay ngalan mo lang ang sangpiton ug di ko magduha-duha og tikang kung mahulog ka andam kung mahulog uban bisa na sa tadadon nining panahon ipanumpa kong titikabian o pagahuktan ko ang tanan. Ipanumpa kong digyo ko mabuhi ang kinabuhi ko kanimo lang. Whoa, hey, whoa, kanimo lang. Whoa, hey, Ang pagpresentar sa kandidato sa pagkapari ngadto sa Senyor Obispo. Labing tinahod nga amahan, ang atong inahan Santa Iglesia, naghangyong kanimo nga imong ordinahan kining tawhana, atong igsuon og diakono sa pagpangalagad isip pari. Nasuta ba ninyo nga siya angayan? Human sa makuting pakisusi sa kaparian sa seminaryo,
sa iyang kaubanan ug sa katawhan ni Kristo. Ako si Father Giovanni Luzon, isip rektor sa St. Pope Paul VI Seminary, uban sa rekomendasyon sa kaparian nga gitahasan sa iyang pag-umol. Ako nagpasalig nga si Reverendo John Kenneth Grabanto E. Auri, nakaplagang takos ug angayan. Ipanumpa kong di ti kabiyaan. Ipanumpa kong di